Kanindot sa panahon. Kuan ba? Preskong hangin. Presko punguna-una. Ay, kanindot sa life. Nindot kayo magpermente, ay. Ay, my love. Balik, mula na dito malipayon. Parihan na tabi ka, burog malipayon ba? Oh, syempre. Uy, kung ito gimahayas kung kinabuhi. Sa ato pa. Huwag ka magmahay, di ba nga? Daan pa sa una, nga uyab, tahan to karon na minyo, tanya natin mga anak ba? Huwag juga magmahay di, eh. Ay, wala. Uy. Di bisan pag 1%, wala dyan ko'y pagmahay. The same is parehas kita ita. Siyempre kami, maglaping to ba? Kaya ka nang, gabi sa una, no, sa uyab pa ta. Grabe tag mga happiness. Oh, Happiness. Oh, nakakuha mo kapis. Ay, oo, di ko makalimot sa una. In love kay kanako. Good. nya ika di, wadi kami in love na ko. Oh, in love. Ay, 100% din eh. Kanang, ya sa pagminyo na to, diha yun nagbunga ang atong paghigugmaanay. Ano diha dyan yung alam sa'yo? Nakaanak mo tagtulo. Oo, mo ka ni. Kuwangan pagwalo. Gabi yan. Wala ko ikuha nga magbuntis pa, oy. Sakto na ng tulo. At pinimimelab, no? Gikan sa pagkauyab na to, hantod karon magkaaway ganita, pero mabalik na yun. Oo. Kay pareha matanduha nga, understanding. Grabe English. Sasaw na din. Gabi dyan yung alam. Grabe English na kagad. Okay. Kung anong tagod ka ng thoughtful ka, niya, caring pa ka, o labaw sa tanan, katawanan ka. Katawa na? Oga. Katawa na now? Dili ka nang, paano ba ka na ganing, ang imong pagkataba, malipayon ka, imo nang madako sa imong hangkol, mo nang wadyo away na itong duha. Oh, ano ba? Klaruhin mo nga. Klaruhin ba? Klaro na kayo to, oy. Yan. Sus, yan. Nanino ka nang, may untag, steady or permente ba? Ang ato ang pagmalipayon. Permanente man, oy, kay, di ba, basta imong halan yung sundon ang duha ka roles. Agoy. Gusto ko masayon sa duha ka roles. Primero, dapat malipay ang asawa. Malipay. Lipayon sa kama. Basta malipay. Ano bang sound? Ang ikaduha, dapat permanenteng sakto ang asawa. Kana ra jud. Na, Sa ato pa. Huwag mo labaw. dapat Pantay ra. dapat ang asawa mao jud na. Dapat lipay ang asawa, dapat sakto permanente ang asawa. O di ba mao man yung gibuhat no? O mao gyud nga ingon ako nga pagpuyo. O di ba mo puyo ka dayon kay Oh, yes, of course na. Oh, hey, Siyempre. di sa ko gusto gubot ko. Di sa ko gusto nga mag-away tawa. Jud mo ni sakto jud mo ni butan nga bana. Ang kanang bana nga mahalok sa asawa but pasabot mo ni mga loving, mga faithful, mga honest. O di ba naa ka ng tulo no? Loving ka, faithful ka, honest jud ka. Sus mo na. Nang grabe wa kay problema. Ya, mali. Ya, di sa tamusod anang mga problema ba? Oo, dili. Uy, ato ang nikaya ng problema. Ya, what if ka English na ha? Ya. Ano ba dahil? Oh. Melats, Di mo ka na what if og kanang O, panalitag magkabuhag ta ba? kung magkabuwag ta, Oh, unsa man ang imong buhaton? unsay akong buhaton, Oh, what if lang? What if? hiluan ti ka. O, gusto ka? Timbar, Tinuod naman sa time pa. Ganina ang atong gisgutan, ang katong puros mga ayo. Unya ning kalit agabot nang magbuwag. Unsa man ang imuha? Unsa man gusto nimo? Gusto siya magbuwag ta? Ay, ako baka nang what if lang ba? Kung magkabuwag. What if? Dili ko madanang what if nimo oy. Kana ka imo nang gisgutan, siguro katong ganina imuha ra to pasumbingay no. Kay anit apunta ning buwag no, mo gusto nimo no. Ay, dili, oy, mata magbuwag ba? Unsa? Ikaw ganaan ka magbuwag ta. Ikaw ganahan ka. Aw, kumaw na mo gusto magbuwag to, eh. Sus na, bilang na kining gawas di kasi mong baba kay ako. Sus buhay na sige ko magbuwag nimo na sige buwag to. Ana to kang nakatok mo istorya ganina tinuod to. Uy, but-buton kay kang dako. Maayo ra ka sa istorya pero ka sa buhat wa kay ayo nga pagkabanan. Buwag diha na ka. Uy, Barat man. umidjar ko may lang. Hindi ta magbuwag, eh. Joke man, joke. Hindi ka mag-joke uy. Kibaw ka nga seryoso kay kung nga pagkatao. Ako ang klase sa babae nga. Seryoso kayo, di ko madaan ang joke-joke mo. Umidjar ka nila, unsa mag-imong sa Kung panabon. kung gusto ka, buwag na ta. Buwag ka.
Kaitan niya sa buhag. Medyo may lag. Di na magbuhag ba? May lag. Di na kita magbuhag. Di na kita ko makaya mawaka. Ito may charat. Ito may lag. Di na kita tinuod. Di na ko makaya may lag.